Last stop na to diri sa Kapatagan, Lanao del Norte, mao ang Cathedral Falls. Hello mga kabisaya, mao ni atong last stop sa atong part 1 nga laag diri sa Municipality of Kapatagan, Lanao del Norte, mao ang Cathedral Falls. Wala jud ko natagbaw sa atong laag diri sa Kapatagan mga kabisaya, mo nang soon i-feature na pud nato ang uban nga destination sa Kapatagan sa atong part 2. Oh grabe, wala pa ganita na human og laag diri sa Kapatagan na nasay bag-ong ga-open nga Water World Resorts diri sa Kapatagan, Lanao del Norte mga kabisaya. Og duol pagid kay siya sa Cathedral Falls. Dili man nato siya ma-appeal o feature karon sa part 1 nato nga lag sa Kapatagan mga kabisaya, but definitely sa atong part 2 siya gid ang mag-una. Anyways, around 4:30 abot na ta sa Cathedral Falls og mo ni siya ang bridge no between Barangay Cathedral og Barangay Waterfalls. Sakto ba ko mga kabisaya? Oh grabe, wala gi kabutangan sa akong pagka-amaze diri sa Cathedral Falls sa Kapatagan, Lanao del Norte mga kabisaya. Kay kabalo mo, makita lang na ninyo for free, maadtuan ninyo for free, og matambayan ninyo for free. Inana ka-amazing mga kabisaya, og makarealize ka no nga grabe gid kayo ang nature. Og I must say nga kanig yung Municipality of Kapatagan, Lanao del Norte, isa gini sa mga most underrated municipality diri sa Mindanao or diri sa Pilipinas. Kabalo ko daghan pagid kayo nato mga kabisaya ang wala pagid nakaani diri sa Kapatagan, Lanao del Norte. Kay bisan ako first time pagid ko nakaanhi diri og makaingon ko nga grabe mga kabisaya. So ayaw gid ninyo i-miss ning opportunity nga moanhi mo diri sa Kapatagan, Lanao del Norte. Ako na mismo mingon mga kabisaya, i-try ninyo tanan ang mga tourist attraction nga akong naadtuan, akong na-feature sa atong part 1 sa laag Kapatagan, Lanao del Norte. Kay kung unsa magaling siya kalayo mga kabisaya, it's all worth it. Og diri pagid sa Cathedral Falls, pwede gid kay siya matambayan no with your friends, families, best pugid kay siya for bondings mga kabisaya. Napoy mga tindahan diri sa Cathedral Falls dool mga kabisaya nga pwede gid kay mo mag-order mga snacks ninyo. Napoy mga shakes din ha, mga unsa pa diha, mga kape, mga burgers, tapos napoy mga video kay din ha. O di ba, bibo gid kaayo. Og mo gining rason mga kabisaya nganong gi-last stop na mo ang Cathedral Falls kay kabalo mi nga pwede mi makaduol sa may falls tapos makatambay mga pi. Then since kinagdala mi sakyan na nagdala gid mi mga camping chair, camping tables mga kabisaya, kay gusto gid lagi ko mga pi ng Cathedral Falls. Kay wala excited jud kay ko nga makaana dirang lugar no, kay as in walay siya bayad mga kabisaya, tambay all you can, pwede mo mga pi all you can, pwede mo magchika-chika all you can, basta as long lang yun ha, nga dili lang kita magsinagbot, kay that is nature mga kabisaya. Dapat i-preserve na to kung unsa ang nature nga gihatag sa tuwa. So first thing first, nag-set up na din ko diha og mga camping tables, nga very handy ra po kay na siya nga camping tables mga kabisaya, tapos na mga camping chairs na mo sa di naka-advantage pag nakasakyanan ka, kay makadalagi kag mga gamit nimo kung gusto di ka magtambay-tambay. Kay as you know, katong mga dugay-dugay nga nag-follow sa ko, mahilig jud kay kog mga camping-camping mga kabisaya, mahilig kog tambay-tambay sa mga lugar bitaw nga kanang mga nature, tapos mahilig kog kapi-kapi, dalag kapi, madala og camping table, camping chairs, muna ko mga hilig din. Mo ni siyang reason nganong gipaulahi gid nako ni Cathedral Falls kay gusto ko mag-ingon ana lagi. So kani nga travel mga kabisaya, syempre nagdala na mi ang nagbutin, stove, tapos takuri nga gamay gid kayo, tasa, kape, gatas, tapos camping tables, camping chairs, kay just in case nga makita mig tsada nga spot, gusto gid ko muhunong dag mga pi. O kaning Cathedral Falls mga kabisaya, kung ganahan mo inana nga mga trippings, well, this place is for you mga kabisaya. There you have it mga kabisaya, mauna na atong last stop sa atong part 1 nga laag sa Kapatagan, Lanao del Norte. Og wala pagi ko natagbaw mga kabisaya, so definitely soon, as in very soon sa atong part 2. Og sa tanan taga Kapatagan diha, please do comment kung unsa na pud atong angay nga laagan sa atong part 2 very soon.
Bye everyone and thank you so much for watching.